Usa ka pastor sa Seventh-day Adventist Church nga si Pastor Lemuel Lauron naghatag og maayo nga talambagan ngadto sa iyang mga ginsakpan. Mao kini ang insakto nga pastor nga muhatag og talambagan ngadto sa iyang membro. Matod pa niya nga dili maayo ang paghubog-hubog. Iyang gitambagan ang iyang mga membro nga dili gyud maghubog-hubog. Nganuman, kay nasayod si Pastor Lauron nga daghan gyud mga SDA nga palahubog. What? Daghan gyud na bautismuhan sa SDA nga hangtod karon palahubog gihapon og wala gihapon kana nawala nga mga bisyo. Busa nagpagawas siya og usa ka video ngadto sa iyang nga mga sakop o ngadto sa iyang membro nga dili gyud maayo ang maghubog-hubog. Ani ang video atong paminawon. Uy, kumusta higala? Naumbawan na ka o hangover pa? Undangin na lagi ng bisyo sa bino. Ikaw ra na gitunto. Huna-huna agod nga dili may hab sa tudlo ang kadaot nga dala sa bino sa imong panglawas, sa imong paninapi, sa imong relasyon, pamilya ug sa imong kaugmaon. Hinumdumi si Haring Solomon nga mas ambungan, mas dungganon ug mas dato pa nato, nag-ingon sa penultihon Kapitulo 20, versikulo 1, ang bino makahimo nimong sabaan og buang-buang. Busa, ang paghubog-hubog, binuang. Ecclesiastes 2, versikulo 3 ug 11, nag-ingon si Haring Solomon, gisulayan ko ang paglipay-lipay pinaagi sa alak, ug nakita ako nga kini walay kapuslanan, sama ra ako nga nagdakop og hangin, ug wala gayud kini kapuslanan.